Santo. Amen. Mayong hapon atong tanan, alang itong nagsunod sa atong pagpambit din sa guba chapter. Din ang akong tema karon mao ang pagkumpisal sa pare. Kay sayo kita nga daghan kayong mga igsunan nga dili gayud mutuo nga ang pare makapasaylog sa lak. Kay tingali din nato mabasol kay ningon man sa diri nga sa Biblia, ningon man sa Marcos kapitulo 7 Marcos kapitulo 2 bersikulo 7 ningon man nga walay tao makapasaylog sa lak. Unya kay ang pare tao man. Sakto ning mga iglesia, mga born again, mga saksi ni Jehovah. Sakto mi. Kay biblical man maong pulo. Kung mga igsoon, dili na ito kinisupakon kay tinuod man, Biblia man kini. Pero ato kining sabton nga walay taong makapasaylog sa lak. Gani sa gamay pa kitang sa wala pa kay kita mataw. Dito pa kita sa tawangkan sa tunginan. Nakaangko na kitang sala. Sa Salmo 51:5 niya kay dili lagi buot nga magbawon og sala nan ibunyagan aron nuwagtang og sala nga panudundon sala nga wala niya mahibaw-i nga siya nakasala mao nga waan usab siya og lipiwan usab siya nga wa sa siya hibaw kay wa pa siya buot no o nag-ingon usab ang Biblia sa Proverbio 24 bersikulo 16 ang taong buutan makapito makasala sa usa ka adlaw. Paro kayo nga makasala gyud ang tao kay buutan man niya kapito. Sagad sa atong mga rason kining sala sa buutan okay ra kay ni o nga di na lang tani kumpisal atong uyunan kay kining sala sa buutan sala man nga gitawag og binyal apan insakto gayud kay nag-ingon man sa San Juan 20 kapitulo 22 katos 23 ningon si Jesus panlakaw kamo bisan kinsang sala nga inyong ipasaylo mapasaylo kini kung kinsang sala nga dili ninyo pasayloon dili usab kini mapasaylo buti pasabot nga naa kayo'y gitagaan o gahom naa kayo'y gitagaan o otoridad kay si Jesus Kristo man ang nagsugo nini kay sumala sa San Mateo 16 kapitulo 18 bersikulo 19 gingnan man si Pedro na Jesus nga ikaw Pedro ang pagabagbara nimo dinhi sa yuta pagabagbara usab dito sa langit o ang ginapos nimo dinhi sa yuta gapuson usab dito sa langit nga sa ato pa anay otoridad ang tao nga iyang gibilan pero tao no pero ang pangutana kinsay nagsugo Dios nga mao si Kristo mga igsoon. Ya sa Ecclesiastes 5:6 nag-ingon usab isugid sa pare sa Dios ang inyong mga sala. Matod pa sa akong silingan wagi koy sa Dios. Kada sila ana sila. Pero mas mabalik na ito katong ingon sa Biblia nga ang tao matarong kapito makasala sa kadlaw. Kanya, moingon ang tao huway sala. Ayok, kanang pulunga. Kay, ningon man, isugid sa parig sa Dios ang inyong mga sala. Isugid sa parig, biblical gini, Ecclesiastes 5:6 ato kining talupan, pulong magini sa Dios. Dan supako na to Dios, no? Gani nag-ingon diya sa Roma 3:10 ug sa Roma 5:7 ang tanang tao
pagian siya sa Dios. Mga igsoon ko, sayon kita nga daghan yung kay kita mahibawan kinsa sa atong silingan nga way kumpisal. Kumpisal, first communion. May na lang naka first communion. Pag-abot usab sa laing relihiyon, ibalhin og laing relihiyon, isamot naging wa naging kakumpisal. No? Kay daghan man kayong mga igsoon nato nga nagpabaya, no? Ug atong balikan ang panahon ni Kristo nga dito sa cross. Atong ginungnuman nga samtang nagbitay ang tulo ka gilansan, mingon si Istas ngadto ni Jesus nga kung tinuod kang Dios, luwasa ang imong kagalingon, ingon man usab kami. Unsay tubag sa pikas nga kauban nga gilansan, mingon si Dimas, hilom kay wala karay angay ni tawhanan ini, kundili kita mo'y angayan dinhi. O isulti, dugang siyang pagsulti. Kung maghari ka na, Ginoo, dinumdumi taon ako. No? Nya sa itubag ni Kristo. Karon dayon, mayuban ka kadako sa paraiso. Buti pasabot nga, mao katoy unang kumpisal. Unang paghinulsol sa usa ka tulisan. Paglitok og pila ka pulok, Ginoo, kung maghari ka na, hinumdumi ako. O gitubag nga, karon dayon uban ka kadako sa paraiso. Matud pa sa siaw nga pulis nga kung tabi. Ningon, mga ison nga, wa kaya po malangit si Dimas, brad. Kay paraiso man ang nahisulat. Mga ison, kasiaw lang, apan. Buti pasabot nga malangit di ay adtaw nga muangkon siyang sala. Malangit. No? Balikod ko ang panghitabo sa unang inahan o atong amahan. Mga ison, dihay tanong nga gidili sa Dios. Sa taliwala sa Eden, higna niya ang siya dan og siba. Kaon kamo nining tanang kahoy, gawas nining niya sa taliwala. Ayaw kamo pagkaon ini. Pero unsay gibuhat ni iba? Nadani. O mikaon o gitagaan niya ang iyang bana. Pag sa diha nang nakakaon ang iyang bana, silang duha nakakaon, nakabantay sila nga ang Ginoong Dios nagpadulog sa Eden. Nanabo sila. O niingon ang Dios, hain ka, Adan. Niingon si Adan, tago mi. Ginoo, kay nakasala kami. Nikaon kami sa kahoy nga imong gidili. Buti pasabot nato nga ang Dios wala makahibaw nga si Adan hain ko tako nga nangutana man ang Dios, hain ka Adan, muray Dios nga wa kahibaw dili mga ison. Kaya ang Dios walay makasalipod siyang mata. Nawa, hain ka man Adan, nangutana siya kay buti pasabot nga paangkunon yun ang tao kung muangkon masad lagi. Karon ni angkon man siya Dan, bingo man sa Dan, nitago kami, Ginoo, kay nakasala kami. Niangkon, nirespitar ang Dios sa usa ka tawo nakasala, nangutana pag yun siya, bisag hibaw siya, naa diya nitago anang luyo anang dakong bato, nangutana lagi po ng Dios. Hain kamo. No? Mabasa sa Genesis 3, versikulo 9. No? O atong inunuman nga ang katapusang sulat sa Biblia sa pinadayan 21-27, ningon usab, walay makasulod sa langit ni may man sa uling sa sala. Karon ang pangutana, unsa may atong gustong adtuon, papilion ta sa langit o sa impierno, mupilit man gyud tawo ng usa ka tawo
mangumpisan, nasugo man na sa Dios, no? Kinahanglan na isugid ang inyong mga sala ngadto sa mga piniyalan. Kinsa may piniyalan? Mabasa ni sa 2 Samuel 12:12 katos 14. Isugid katos mga piniyalan. Kinsa may piniyalan? Mga igsoon, mao ang ika ni Pedro kutay padung sa obispo kaparian, mao kanay piniyalan. Kung akong basahon sa Biblia diha sa Hebreo 4 tudling 14 nagingon dire, busa ligunon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pare nga Dios, pangulong pare nga halangdon nga atoa nasa presensya sa Dios nga mao si Jesucristo ang anak sa Dios. Kung sa diay kuno pangulong pare, kung naay pangulo naay gyud siya miyembro. Pangulong pare si Jesucristo. Ug dugang pa niya na sa Hebreo 6 tudling 4 nagingon diri, naguna pagsulod si Jesus dito alang og tungod kanato nahimo siyang pangulong pare hangtod sa kahangturan og sa laray sa pagkapare ni Melkisedek. Si Kristo mao ang pangulong pare sa sinugdan ug sa katapusan, no? Muna nga mga igsoon, sa katapusan nga ang tao buutan nga magsalikway maka samok apan ang taong buutan, ang taong buwang-buwang palihog ko ako malikon mga igsoon, ang taong buutan maglikay sa kasamok apan ang taong buwang-buwang magpangita niini. Asa mabasa? Panultihon 14:16 nga tao day kunong buutan maglikay pero ang taong buang-buang mangita niini sa kasamo. Isura mga igsoon. Ora nga sa Malakias 2:7 sa katapusang nakong bersikulo nga akong ipaambit diha kaninyo ningon dire, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo ug kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo sa labing gamhanan. Unsa? Ngadto sa mga pari kay adto ka kamo pagpakisayod kay adto dito ang adto gayud bahin sa akong mga kabubuton kay sila mao man ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Modo aktot nga pagka-istorya ang pari mao gayoy ato kumpisalan kay kun ang Dios mo atong kumpisalan malagmit di ta kahuman og usa ka buwan nga kumpisal. Kay ang pari mahimong ingnon nimo nga unya lang sunod diri pero ang no ug ingnon nimo ang Ginoo nga mao ra to. Ginoo mao ra to. Unang mutindog ka kay mao ra to. Mingon sa dam. Ginoo lingkod kay kato diay kuan. Mingon sa Ginoo mao dito ana. Mao ra to kinaunong. So mao ra to. Ang kato diay kuan. Balik sa kagli
lingkod mo na. Dool mo pare. Kay gato mo kumpisa sa Ginoo. Patinugaya ko man. Mayong hapon, ug daghang salamat natong tanan. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.